Ang gasa sa pagpasaylo. Nehemias Kapitulo 9, versikulo 17. Ikaw usa ka Dios nga andam sa pagpasaylo, hupong sa grasya ug maluluyon, mahinay sa kasuko, ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot, ug wala magsalikway kanila. Ang hustisya nangayo nga ang sala dili lamang pasayloon, kundili ang silot sa kamatayon kinahanglang ipatuman. Ang Dios diha sa gasa sa iyang bugtong anak, nagkabot ni ining duha ka kinahanglanon. Pinaagi sa pagkamatay puli sa tawo, gihurot ni Kristo ang silot ug naghatag og pasaylo. Ang Dios nagkinahanglan nga kita mokumpisal sa atong mga sala ug magpaubos sa atong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Apan sa samang higayon, kita kinahanglan nga adunay pagsalig diha kaniya, ingon nga usa ka malumo nga amahan, kinsa dili mo biya ni adtong mobutang sa ilang pagsalig diha kaniya. Ang Dios dili mo biya kanato tungod sa atong mga sala. Kita mahimong masayop ug makapag-uol sa iyang espiritu, apan kun kita maghinulsol ug moduol kaniya uban sa mahinulsolon nga mga kasing-kasing, siya dili mo pahilayo kanato. Adunay mga babag nga tangtangon, ang sayop nga mga pagbati gimahal ug dihay garbo, pagsalig sa kaugalingon, pagkawalay pailob ug pagbagulbol. Kining tanan nagpahimulag kanato gikan sa Dios. Ang mga sala kinahanglang isugid, kinahanglan adunay maslawom nga buhat sa grasya diha sa kasing-kasing. Kinahanglan kitang magkat-on diha sa eskwelahan ni Kristo. Walay lain gawas sa iyang pagkamatarong ang makahatag kanato og katungod sa usa sa mga panalangin sa pakigsaad sa grasya. Kita motan-aw sa kaugalingon, ingon og kita adunay gahom sa pagluwas sa atong mga kaugalingon. Apan si Jesus namatay alang kanato, tungod kay kita walay mahimo sa pagbuhat niini. Diha kaniya ang atong paglaom, ang atong pagkaputli, ang atong pagkamatarong. Si Jesus mao lamang ang atong manluluwas. Ug bisan pa nga minilyon ang nanginahanglan nga ayuhon, mosalikway sa iyang gitanyag nga kaluoy, walay usa nga mosalig sa iyang mga katakos, ang pasagdan nga mawala. Mahimo nimong makita nga ikaw makasasala ug wala nay mabuhat, apan niini nga asoy lamang nga kinahanglan nimo ang usa ka manluluwas. Kung naa kay sala nga isugid, ayaw kawad-i og panahon. Kini nga mga higayon bulawanon. Kung isugid nato ang atong mga sala, siya kasaligan ug matarong nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug maghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Kadtong gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong pagabusgon, kay si Jesus nagsaad niini. Bililhon nga manluluwas, ang iyang mga bukton bukas sa pagdawat kanato ug ang iyang dakong kasing-kasing sa gugma naghulat sa pagpanalangin kanato.